Pagsaulog sa kapistahan sa Barangay Bitoon dito sa lungsod sa Dumanjug, Cebu. Misangpot sa pagpamusil. Ang biktima nakalas alas 3:08 ganihang buntag. Nadawat sa Dumanjug Police Station ang alarma sa pagpamusil. Nahitabo sa multi-purpose gym sa Barangay Bitoon. Subay sa kasaulogan sa kapistahan. Sa report, ipahibaw ni Police Captain John Ace Ilcid, layog officer in charge sa Dumanjug Municipal Police Station, nga naligo na sa kaugalingon niyang dugo ang biktima nga hingkod ang panuigon. Gidala dayon ang biktima sa masakop sa Dumanjug Emergency Rescue Team sa Tampalanan. Gipahibaw ni layog nga gideklara sa Tampalanan nga dead on arrival tungod sa samad pinusilan siyang liog. Sa CCTV footage nga nakuha sa kapulisan, nakitaan ang suspitsadong kasulob og light brown nga t-shirt maong og puti nga full cap nga tali kayong nakabiya sa dapit human sa pagpamusil. Nakaplagan sa crime scene ang usa ka kabhang sa wa pa masayri nga kalibre armas de fuego. Ang tawag ay ma'am is gipusil. Yes, naman sila CCTV footage diha, although distansya dyan siya gamay ma'am. Wala dyan nahitabo na commotion, marag nagbalog ang biktima, sayaw-sayaw niya. Ang suspect is nilakaw sa tapit na yung luyo. Moto, bibilit siya pusil ang biktima.